Dili mo sa napulo ka mga panimalay ang nasunog sa Cagayan de Oro City kaganinang udto lang. Atong sayro ng detalye sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yasara nagkaguliyang ang mga tao sa mong lugar aron makasalba og mga kabtangan. Ang ilahang panawagan karon nga matabangan sila. Mga baboy nga gipangluwas, mga kabtangan nga gipanggawas sa ilang mga panimalay. Ing-ani ang nahitabo kaganinang udto sa Hilltop, Barangay Gusa sa Cagayan de Oro City dihang miulbo ang sunog. Palisuray pagayod ang pagresponde sa kabumbiruhan tungod sa kagamay sa dalan ug dungan sa nagkakusog nga kalayo sa lugar. Anaa sa napulo ka mga balay ang mga naugdaw ug gibana-banaang anaa sa 150,000 pesos ang damyo sa sunog. Wala pa, under investigation pa. Pero may kuan na to, probable cause, electrical yun. Kaya during that time, wala may tao sa balay. Kung asan nag-start ang origin of fire, walay tao siya. Usa lamang si Tatay Solomon na Tigbaw sa mga nabiktima sa sunog, din ang 15 katuig nga gipundar na ugdaw sulod lamang sa pipila ka minuto. Wagay mi na punit bisag isa kalugas. Pagit. Sakit kay tay? Sakit kayo daghang kayo. Ako itim na mo sir ug ang passbook sa bangko. Na diyan apil. Napil pagit. Kining si Jocelyn Rivera nanawagan usab og tabang tungod kay bag-o lang sila namatyan og banay na sunugan pagayod sila. Ang nakapait, wala sab sila nasalbar nga mga kabtangan. Wala na. Ang saon taman nga anak man ginahitabo. Manginaot lang mi unta nga matabangan mi, kaluyan mi. Dili man gid nato makuanan ang kanang inani nga mga disgrasya. Napalong gilayon sa kabumbiruhan ang sunog kapin alas 12 karong hapon. Sara, labing kinahanglan karon sa mga nasunugan nga residente ang sinina, pagkaon, habol o higdaanan aron ilahang magamit sa ilahang pagtulog. Hinuon padayon man ang ginahimo nga intervention sa LGU ingon man sa barangay aron matabangan ang mga nasunugan nga residente. Sara. Daghang salamat, Cyril Chavez.